Patay ang usa ka magtiayon human gipusil sa usa ka gunman sa Zamboanga City at tubangan mismo sa ilang 4 anyos nga anak nga babae. Sospek arestado. Naka-alerto si Efren Mamak. Gilayong gitagad sa otoridad kining duha ka patayng lawas kinsa biktima sa pagpamusil sa barangay Bualan, Zamboanga City pasado alas 8 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang mao mga biktima magtiayon og negosyante. Ang lalaki nag-edad og 49 anyos samtang ang asawa 41 anyos ug pulos residente sa barangay Baliwasan sa syudad. Matud sa Zamboanga City Police, giduaw matud pa sa magtiayon ang ilang ginapatukod nga tindahan sa mong lugar. Kuyog ang ilang 4 anyos nga anak nga babae sakay sa ilang container van. Pag-abot sa lugar, nanaog matud pa ang bana aron susihon ang construction site sa dihang giduol kini sa usa ka gunman og gipusil sa tulo ka higayon. Dayon miduol sab ang maong sospek sa asawa sa maong biktima kinsa wala na nanaog sa maong sakyanan ug gipusil kini sa duha ka higayon sa dughan. Dayon sibat. Dead on the spot ang maong mga biktima. Ang maong pagpamusil nasaksihan matud pa silang 4 anyos nga anak nga babae. Hinuon na dakpan ra ang 51 anyos nga sospek sa usa ka balay sa barangay Calvario sa Isabela City, Basilan atol sa gipaygayong hot pursuit operation sa kapulisan Huwebes sa buntag. Mag-atubang og kasong murder ang sospek kinsa wala na mihatag og pahayag. Away sa yuta matud pa ang motibo sa pagpamusil. Lumalabas na about the land dispute. The perpetrator is in fact the owner of the land where the couple has been illegally settling for over 9 years. Posible sab ipaubos sa stress debriefing ang maong bata kinsa gikustodiya na sa kabanay sa mga biktima. We already informed them and recommended for the psychological debriefing of the young girl to help her, recover from the traumatic experience. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.